Nasunog ang nakaparking lang at tricycle sa Tungasan, Olango Island. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, nagsugod ang kayo sa lingkuranan sa sidecar sa tricycle. Walay CCTV nga nakakuha sa aktual nga paghitabo nga gituho ang nagsugod ug nabantayan na lang sa tag-iya. Matod ni FO1 Vincent Ray Reyes, fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, nga posibleng may nag-standby sa tricycle nga nanigarilyo. Ang nabiyaang upo sa sigarilyo misangpot sa pagkasunog sa lingkuranan sa sidecar ug sa windshield niini. Hinuon wara na apektuhi ang makina sa tricycle. Gibanaban ng 30,000 pesos ang danyos nga gibilin sa maong sunog. Ug arang magsugod sa motor sa lingkuranan, apil na daan ang tangke and ang makina wala ra man naunsa ma'am. Ug ituyo siya og sunog ma'am. Mahurot gid siya ka og daog tuyoon gid siya og sunog. Makita man nato sa picture ma'am nga ang ligid wala ra man naunsa.